Ang GMA Regional TV nagpaabot og pahasubo sa pamilya ni kanhi congressman ug among founding chairman nga si Attorney Gilberto M. Duavit Sr. Kinsa may panaw sa edad nga 84 anyos o sa siya sa tulo ka mga haligi nga naglangkob sa GMA Network. Broadcaster, magbabalaod, negosyante o pilantropo. Pipilalang ka na sa mga papel nga gida sa founding chairman sa GMA Network Incorporated nga si Attorney Gilberto M. Duavit Sr. Kinsa mitaliwan na sa edad nga 84. Unang giila si Attorney Duavit isip chairman sa GMA Network sukad 1974 hangtod 1976. Unya nahimo siyang director sa kumpanya ni atong 1977. Giila si Duavit isip usa sa mga haligi sa kumpanya ni adtong giila pa nga Republic Broadcasting System o RBS-TV Channel 7. Gawas sa paglingkod isip executive sa GMA, nagsilbi sab siya isip congressman sa unang distrito sa lalawigan sa Rizal ni adtong 9th, 10th ug 11th Congress. Dili lang simple nga magbabalaod si Duavit ni atong panahuna. Gumikan kay misilbi sab siya sa pipila ka importanteng posisyon isip Senior Assistant Minority Floor Leader o Chairman sa House Committee on Appropriations. Gumikan niini, gipasidunggan siya isip usa sa 10 most outstanding congressmen. Sa wa pa siya mamahimong magbabalaod, nilingkod sab siya sa executive branch isip Assistant Executive Secretary for Social, Political, Legal, ug Economic Affairs ug Acting Executive Secretary sa Office of the President. Kaduhang higayon sab gihatagan si Duavit og Presidential Merit Award. Nahimo sab nga presidente si Duavit sa Philippine Constitutional Association o PhilConsa ug nahimong delegado sa Constitutional Convention. Si Duavit nagsilbi nga Executive Director sa National Youth and Sports Development Foundation of the Philippines o Senior Deputy Minister sa Ministry of Youth and Sports Development. Sukad 1978 hangtod 1984, siya ang representante sa Southern Tagalog Region sa Batasang Pambansa. Gawas sa GMA, nahimo siyang chairman o director sa nagkalain-laing kumpanya. Labing uwahin niini ang Group Management and Development Incorporated ug ang Goronasyon Foundation Incorporated, usa ka organisasyon nga nag-ilas sa mga magtutudlo sa probinsya sa Rizal. Nahuman ni Duavit ang kursong abokasiya sa University of the East Manila ug nakakuha og doctorate degree in humanities sa University of Rizal System. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.